Tay, asan to ko yung agaw eh? Punta tayong sugat sa kuha. Asan na to siya pangon? Ato, aras agaw eh. Naambot yung plano yung sakyan. O, ikaw, stop. Kaya nga, naambot na ha. Basta, mga eh. Kaya kayo ikaw eh. Huwag kang gwapo ba? Takuan na ni mo gawin. Di ano ni mo gawin? Duta na sa Amerika, no? Bugnaw kayo dito sa Amerika gawin. Sana all. Duta dito. Ano gawin? Mag-laptop para ba ta? Asa rin mo motor gaw? Tuyo na ko mag-laptop ta para makita naman ko saban diri sa Cebu. Dugay ko sa Amerika. Bitaw ko, no? Sige. Tara. Ikaw na yung tag-usaban diri sa Cebu gaw sa? Oh, nagganag gaw eh. Sinusur kang Cebu. Pila ko nito yung trabaho ni gaw. Mga 5 na katuig naman gaw. Nagugay sa Amerika na usara makatuig. What? Sini gaw. Pag-ulagin ng hotel gaw. By hotel. Pila ko yung katuig mo gaw. Mga 4 man siguro na katuig gaw. Kadugay. Sa Amerika na 5 na kabuwan. What? Boy, grabe na yung gaway. 5 ko ng kabuwan himuon sa Amerika. Rako arang tila. Sus, hindi pa igagaw. May doon puson sa tuloy. Uwas na ko. Ako yung lato nyo. Uwas na. Kinigaw. Bag-uli nga bridge gaw. Oh, barang bago nga bridge gaw. Oh, ito ba? Si Selix gani. Oh, mo bagaw. Ya, yun lang po ni katuig trabaho gaw. Ambot ka gaw. Ganina pag-agi na gaw. Wala pa mo na. Pero naaron. Inuang ko na yung mga try.